Spider-Man! Asa maron nang itagtabang? Murag na dito. Sige! Doon! May maigo ka sa kundak ko nga pa na! Spider-Man! Sakita sa akong likod ay! Bantay lang dyan yung kustanan eh! Makitaan lang dyan na ako to! Panaon man yun na ako ba? Ako na ba yung superhero nga sa Wolverine? Mapanaan na yun ako si Kustan? Matusok man yun siya ba? Mura na yun siya glitcho na ani akong pana! Naglagot na dyan kay kwato ni Kustan ba? Dako na dyan kay itong salas ako ah! May gani nakapalit ko pinakadako nga pana! Asa na karon siya ba? Kabalo ko nagtago-tago na to karon. Kikabalo man siya nga mubalos ko. Mahadlok yun ron si Kustan sa ako ah. Kay hadlok kay porma. Superhero ba ako nga Wolverine? Pangitaon na ako si Kustan be. Ako si Spider-Man. Ako diri karon para magpakitang gilas sa akong bag-o nga powers. Pero asa ako dapat magpakitang gilas ani nga patag man ni? Walay kasabitan sa akong palawa. Pero way problema. Kinaapay daghang tirada si Spider-Man. Kapuya day mahimong superhero oy. Pero sige lang, para sa mga tao. Buhaton ako ni. Layuan na akong naabtan oy. Wala dyan ako nakitaan si Kustan ba? Asa dyan ka to nagtagot ng tawa na ato. Nangatol lagi niya ako mga kamotog pana sa iya ba? Oh, talinis biya kayo. Dako ba dyan kayo? Tistingan dagpalupad be. Layo kayo gitugpahan ako ang panabay. Pansyat ra oy. Bantay lagi ni si Kustan. Ready na jud kay ko ba? Si Kustan na lang jud kulang. Asa jud ka to nagtagot ng tawa na ato karon? Ninduta aning mahimot ang superhero oy. Daghan kay tag pwede mabuhat bay. Pareha niyo. Wala may negos? Wala gyud. Dawi. Dili ko kabalo mong pagawa sa palawa. Ngita ko kahoy be. Maibog ito sa agata sa ako ba? Makita niya nga inganin ako. Kaya ako naman si Spider-Man. Nahurot na gid akong pasensya ba? Wala gid nagpakita si Kustan. Unsaon man ako niya para makitaan ako siya karon? Planuhan ako ni be. Kung unsaon ako para makitaan ako si Kustan. Oy! Timinga gid oy. Mao maning amigo ni Kustan. Nahan ako'y plano. Himon ako ni siyag paon para makitaan ako si Kustan. Iyaha man gid ning luwason. Kay iyaha man ning amigo. Bantay ka lang ron ako. Hunong! Ulo, unsa man ni? Ayaw na lagpalag ug di ka gusto matusukan. Tunsa? Kinsa day ka? Ako ang superhero nga si Wolverine. Kinsa ba tuyo naman ako, God? Basta, kuyog! Tara! Ayaw ba? Pagdali! Noon! Pagdali! Tabang! Na ako'y pangutanan nimo. Asa si Kustan? Umbot lang, huwag mo ko kabalo. Og dili ka mutugan. Kamong duha akong pamanoon. Asa si Kustan? Yung ko kabalo? Tabang! Isang pag-usahan ni mo singgit. Tabang! Di mo, asa si Kustan? Pagdali! Tabang! Tayin pa! Murag na yun ang itag-tabang. Taysa, pamilyar man ang tingog ka bay. Tayin pa, amigo man ako ng tingog ka bay. Puti kamay na ngayog tabang. Anak ko, si Spider-Man. Asa man ron ang itag-tabang. Murag na dito. Asa man ron sila napita.
Taysa, murag naa sila sa bagnot. Tuara gid sila oh. Puti kamay ako agi na amigo. Taysa, kinsa man nindakop niya? Si Wolverine, bag-o nga superhero. Suduha day mi superhero karon. Pero walay makapil din ako. Kay ako si Spider-Man. Hoy, buhiin na akong amigo. Ayog-liyog! Oy! Kinsa ka? Wa kakailan ako. Taysa! Pamilya imong tingog! Kustan! Maayo! Kay ikaw na gyud ang nidol sa ako ha! Bay, ikaw din na bay. Tabagi ko baby. Ayaw ka bala ka amigo. Kay naan ako. Anda muluwa sa imuha. Og makaya ko nimo, kawawang Spider-Man! Sige! Doon! Maigo ka sa kunda ko nga pala, Spider-Man! Ah! Ah! Nagdamgo. Wala na kay bala. Wala ko'y labot o wala ko'y bala! Muatras na ko! Sige, atras. Dihado na kakaroon. Ah! Sakita sa akong likod ay! Mubalos ko! 1 point. Napatira na ka. Wolverine nga agad ha. Agay! Namiyang na lang hinoy na cocktail! Ikaw magod ko